3,327 ka mga displaced workers sa Lapu-Lapu City nakadawat og tag 3,000 pesos nga hinabang pinansyal gikan sa DSWD. Ani ang report. Sayo palang ganihang buntag, midagsa na sa City Auditorium ang mga displaced workers sa Lapu-Lapu City gikan sa napo ka mga nagkadaiyang kompaniya. Sagad kanila, mga kanhi trabahante sa Mactan Export Processing Zone nga ana sa manufacturing industry. Tungod sa kadaghan sa mga displaced workers, okupado ang parehong City Auditorium ug basketball court sa Barangay Poblasyon. Matod ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, ang naasuyng mga beneficiaries kadtong mga trabahante nga nawad-an og trabaho niadtung tuig 2024 tungod sa retrenchment, redundancy o restructuring ug kadtong mga kompaniya nga hingpit ng mihunong sa ilang operasyon. Ang PESO Lapu-Lapu ang mi-endorse sa talaan sa mga apektadong trabahante ngadto sa DSWD 7 aron mahatagan sila og hinabang pinansyal ubos sa AX kon Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa DSWD. Tag 3,000 pesos ang gihatag sa DSWD ngadto sa matag usa kanila. We are very thankful kay gitubag yun sa DSWD Regional Office 7 ang ato ang hangyo sa Lapu-Lapu City Government through sa PESO Office sa Lapu-Lapu nga matagaan gyud og ayuda nga atong mga natangtang sa trabaho, no? Usa sa mga beneficiary ang 37 anyos nga si Manny Lingoay kinsa niadtong April 2024 pa nawad-an og trabaho. Matod niya, ipuno niya sa puhunan niyang gisugdang sari-sari store ang nadawat nga 3,000 pesos. Aw nalipay in taon ma'am kaysa dugay ba murag hapit na isa ka tuig karong April ba ya. Dinatagaan gyud mi. Samtang gipasabot sa PESO manager nga padayon pa usab nilang giproseso ang nahabiling 300 ka mga trabahanteng nawad-an usab og trabaho niadtong tuig 2024 ug gamayng bahin sa tuig 2023 nga wa pa makadawat sa financial assistance. This is a continuing effort, no, nga atong paghimuon together with DSWD and Lapu-Lapu City Government aron ang katong itang uban nga nagpaabot pa, no, nagsige pagpaabot. Hopefully matagaan. Walay mga local officials nga mitambong sa maong kalihukan. Apan nabantayan sa RTV Balitang Bisdak ang tarpaulin sa usa ka party list candidate nga gipangutang sa City Auditorium. Sa pagkakutlo ning balita, wala usay mga opisyal sa DSWD nga mitambong sa kalihukan nga mamahimong makuhaan sa ilang habig kabahin niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.